uban nato kay nagpabilin kaniya. Mo na akong gingon kaninyo pabilin yun mo sa Ginoo. Kay moabot ang panahon nga din kining mga propesiya diri sa Bible may tabo gyud. Kay kaniadto pa nga ang Ginoo nagsulti sa mga Israelites nga ang mga tao daw niya di-strike niya sa confusion, madness, blindness. Kanang ang mga tao mga iya sa Ginoo bagi tagaan sa Ginoo kanang mga tao nga mga lagad niya, mga katawan niya para kanila ang pagpangalagad sa Ginoo is madness. Mga binuang daw ba? Kunya gihatagan po sa Ginoo sila, gi-strike sila og kanang blindness o blindness, kanang butas ya sa mga power sa Ginoo, tabang sa Ginoo. Ug ang ikatulo, gilibog ang tao sa Ginoo. Nga mo na hinungdan kung mga lagad sila malibog ang tao. No, malibog. Sa panahon ni Samuel, nga diin si King Saul ang hari, adunay niabot kanila nga gitawag og discomfiture. Discomfiture. Anang mischief ba? Ang mischief or ang discomfiture is the act of discompeting. The step of being discompeting kanang ang synonym ini kanang parehag ngalan ba kanang di man nato ni masabtan ni atol lang ta sa synonym kanang confusion ba nga niabot ang panahon dunay confusion dito sa 1 Samuel chapter 14 verse 20. Samtang wato sila sa gira, ang mga tao nalibog, nag-unay na sila og istorya kanang sa ilang buhaton, mag-away na lang sila sa ilahang kaugalingon. Niabot ang panahon nga diin bisan sa ilang pag-away, giabog lang gyapon sa Ginoo ilang kalaban, sila away-away sila. Muna ang panahon sa Ginoo tung unang panahon na bisan kani ang Jericho, wala nila awaya tong Jericho pero ngano mang napildi man nila, ngano mang nangamatay tungod kay gilibog sa Ginoo, nag-unay sila. Doon na sila discompeting. Anang synonym na sila confusion, nalibog sila. Disconcertment, wala na sila kabalo sa ilang gibate ba? Nga anay embarrassment, ingon pa sa synonym. Another expression of language ng synonym nga gitawag og embarrassment, na sila na embarrass sila sa ilang mga kauban, sa ilang mga igsuon, wala nag-unay na lang na nagsinawayay na lang sila ba. Muna gitawag og another term is mischief. Ingon pa ni Pablo sa Acts chapter 13 verse 10, di na ako nabasahon, basta kung inyo nang basahon, ang mga tao ang ilang gibuhat daw mga mali, mga mischief ba, kanang specific injured o matod pa sa dictionary, specific injury or damage. Ang ilang pagpangalagad is kanang kung nangalagad sila sa Ginoo, wanang gingon na ay kamatay, na ay balatian, na ay kasakitan. Imbis diya sa Ginoo, ang tudlo sa Ginoo is the blessing of life is peace. Makabaton kag peace. O bitaw nang ningon ng Ginoo pagpahulay mo, kanang tunay nga pahulay, kanang na ay peace ba, kanang rest in peace. Noon ang kalibutan, baliktad magyud ang kalibutan, kaya ang ilang rest in peace na agyud sa minteryo. Di ba? Siyempre, magkapahulay na yun siya, kaya wala may musamok niya. Pero ang Bible nagsulti, katong dili iya sa Ginoo nga naa sa grave, wala na siya kalinaw. Kay nagtudlo si Jesus Christ, kay naamay nangutana, asa daw ang padulong ang tao kung mamatay, kay gisampol ni Jesus Christ si Lazaro o ang dato. Samtang ningon si Jesus Christ, nangamatay sila, ang dato padulong dito sa Little Hill, kanang Sheol ba. Di nag-anto siya, nga gani, naghangyo siya kang Abraham, nga matot pa kung mahimo, nga di ang iyang dila ba, matuluan lag tubig, matod pa niya, naghangyo siya kang Abraham.
Yan ingon si Abraham, dili na pwede kay naay nakababag. Tungod sa iyang kasakit, unya ningon si Jesus Christ, ang dato daw kuno naghangyo kang Abraham nga naa magud siya igsuon sa kalibutan. Nya gusto siya mawalihan sila ba? Nga kung mahimo kanang gikan jud diri ba nga nakasaksi aron mawali, sa gingon ni Abraham, ingon pa ni Jesus Christ, ningon si Abraham, naa na dito si Moses, kung di sila mutuo ni Moses, wala na daw sila mahimo. Bisan pag dinhigikan sa impierno nga moadto dito aron mawali, wa gyud daw mutuo ana. Tinuod man yun. Bisan gani si Jesus Christ, wala tuhoy. Si Moses, wala tuhoy. Tanan, wala magituhoy. Wala to magyud ang tao nga dili mo tuo. Kaya nga naman, kaya ang Ginoo nagpili man niya itong mga mutuo. Kung ito na nga, pangayuag yun sa Ginoo, nga ikaw mutuo. Nga diin kining pagpangalaga na ito, tinuod ni. Mutuo ba mo nga? Kundi mo mangayo nga din ang Ginoo muhatag ka nato pagtuo nga kining pulong sa Ginoo tinuod ni mo nang giingon maninuod jud mo. Mo nang gitawag og faithfulness. Ay si King Saul ang first king of Israel gipili na gyud mismo sa Ginoo nga mahimong una yung hari within 40 years. Abi nimo namatay si King Saul with unfaithful. Ano mang unfaithful siya? Ay dili matinumanon. Manang naipulong giingon ni Samuel, obe is better than sacrifice. Bisa pag naghangyo si King Saul nga tagaan siya chance. Anang last chance na lang, unsay giingon ni Samuel, dili na mahimo. Kay nga naman, ang pulong manggod sa Ginoo is obe is better than sacrifice. Mo bitaw na iyang giingnan nga diin King Saul, kung wato ka ng gira, patya tanan bata tiguang hari man ug mga sundalo patya unya ang mga bulawan mga gwapong butang ilubong sunuga tanan kay naibog man iyang gipangdala ang hari wa niya patya iyahay nang gihimong amigo mo tong inungdan nga ang Ginoo dasayon mo nang naipulong nga obe is better than sacrifice kay matud pamanggod ni King Saul ang iya manggong anang pagbati nga ihalad niya sa Ginoo, mo nang ningon, hamay maayo ka nang umuubi lang ka, kay kontra mo sacrifice ka, para ni simba ka dire, unya, wa ka ni ubi. Mabita na, ang tanan mo simba, kinanglan mo ubi, kay naay requirements. Ang Ginoo, nagsulti diri sa atong unang panahon sa Deuteronomy, nag-require ang Ginoo sa mga tatawan sa Ginoo, bisag tao sila, pero nag-require ang Ginoo sa ila. Mo nang gingon nga gipakita sa Ginoo ang requirement ngadto sa Israel. O bitaw na nga ang mga Israelites di gyud daw sila mo kuan maminaw. Mo nang nahitabo. Unya nga matod pa niya dito sa Acts chapter 13 verse 10 ingon pa ni Apostol Pablo. Si Apostol Pablo ang last apostle ano man ang last apostle nagsulti siya ini tungod kay nahibaw gyud sa mga tao dili gyud na mupalo sa kang Kristo. Kay nga naman, kay ang Ginoo ray magbuot kung kinsay mo palo, kung mutuo ka, ikaw ang himuon sa Ginoo nga mo palo ka. Mao bitaw na nga ikaw, kung mutuo ka kang Kristo o sa Ginoo mo believe ka niya, labaw pa sa tanan, mahadlok ka, wala ang gingon mo sunod jud ka niya. Nganong mahadlok man ta sa Ginoo be? Abi nimo ang conclusion ining pulong sa Ginoo nga ang tao mahadlok niya sa unta man sigig tuon. Mao nang giingon nga sa last day sigig tuon dili gid mo adto sa knowledge of truth. Kana usa na ka pulong pero ako nagtuo ko bisan ingon ana pero mo bitaw na nangayo ko sa Ginoo nga kasabot ko. Dili ko mutuan ang nga din ang tao nagpaabot lang og paglaom nga wa gyud naglaom. Kanang paglaom nga gusto nila makita nga diin sa ilang pagpangalagad, abi nila nga paglaom na na. Nga wa sila kabalo nga ang atong paglaom sa butang nga wa makita nga diin mga lagad ta bisag wala nato ni makita ni mga butangan nahitabo sa tuwa. Mabito na usahay na pulong nga sultihan ta mo kanang mingon ang tao, God is slow to anger. Abaw pa mo nga nung slow to anger ang Ginoo. Pero atong una dili siya slow to anger ha. Silutan dayon niya ang mga katawhan. Kanato karong Gentiles, slow to anger gud siya kay nga naman kung silutan ta dayon kaya ba nato?
kung matod pa ni Apostol Pablo sa 1 Corinthians matod pa, iprubog na tong Ginoo, kung ang Ginoo magpakita sa iyang kasuko, maka-injured ba ta? Maka-injured ta, makalahot kay daw ta. Mo na gingon ni Apostol Pablo, mo nang gitawag siya islo tuwinger kay wa pa siya napakita kay gusto sa Ginoo, naghatag man siya chance nga ang tao mag-repent. Atong una, bisa pag naghatag ang Ginoo og chance, wag yun sila nag-repent. Mawito na si Jesus Christ, nga nung nianay man si Jesus Christ. Kung si Joshua pa nakahatag pa og hingpit nga pahulay, nga nakapahulay gid sila, kung dunay lugar nga gihatag gi-promise sa Ginoo, nga diin dito sila mag-celebrar sa ilang Sabbath rest, kung nakapahulay pa daw unta sila, ingon pa sa Hebrews chapter 4, basahon na nimo, wala na unta tay pagsimba karon. Kay sila nakapahulay naman. Kunya kay wa man sila kapahulay, sige maggubot gira hangtod karon gani, naggubot gira ng gyapon sila, mabitan na hinungdan gikural nila ang ilang nasod. Sa tibuok kalibutan kanarang nasura nga naay kural, i-search na ninyo sa YouTube, basig mingon mo na ako ba na makako. Mabitan na akong gingon karon, kay ang Ginoo nagprophecy na ining tanan, magbangkay ta. Mana ang Ginoo, si Jesus Christ ni anhi kay ngano man pag-ani niya dinhi na-irritate pa yun siya. Kabawang sa nang irritate, nga matod pa ka ng mischief, the specific injury or damage, a cause or a source of harm, evil, or irritation. Kaning mag-away-away ta usahay, kanang mag-argue ta, musupak ang ato ang kapikas, ato ang anak, atong silingan, magsupakay mo nang ma-irritate yun ta, di ba? Mismo ang Ginoo, na-irritate man yun ang Ginoo, pero saan taman, islo tuwinger man siya. Kanang irritate is another, ang synonym is grief. Sa Bible, grief, kanang dunay gitawag the state of being irritated or gitawag og a cause of such suffering. Mo na hinungdan, kanang grief daw kuno, mo na hinungdan sa grabing pag-antos. Mo na ang gibuhat ni Kristo diri. Grabing pag-antos ni Kristo. Kung atong basahon ang Isaiah chapter 53, magsugod ta sa 1, hantod ta sa 6. Mo ni ang kinabuhi ni Kristo sa iyang pag-aniha. Kung unsay iyang gibuhat dinhi. Matod pa niya din sa 53. Who hath believed our report? And to whom is the arm of the Lord revealed? Ingon pa ni Isaiah, kinsa may mutuo sa among pag-report sa mga tao nga ang kamot sa Ginoo gipadayag. Mao na si Kristo. Sa verse 2, for he shall grow up before him as a tender plant, and as a root out of dry ground. He hath no form, nor comeliness, and when he shall see him, there is no beauty that we should desire him. Kabalo ba mo ini? Kasabot mo ini anong ingon ini si Kristo? Si Kristo daw usa siya kang nitubo nga murag kanang tanong nga lunhaw ba, bata pa ba, humo kayo maibot. Wala siya like a tender plant, and as a root out of a dry land. Murag, ang gamot daw kuno naa sa uga nga, anong tawag ko, dry land ba? He hath no form, wala siya purma diri, wala siya kapurma. Nga matod pa niya, nor comeliness, wala siya kalma sa iyang kinabuhi. Anong wa may kalma? Tungod lagi sa suffering, and when he shall see him, kung ikaw makakita niya, wala siya beauty, no beauty that we should desire him. Nga wag yung kakita nga siya matahong si Kristo. Sige lang tag-ingon, glory to God. Sige lang tagdayag kang Jesus, pero wa nato nakita kung sa beauty ni Kristo. Kapag kung sa beauty ni Kristo, ang kaayo ni Kristo, ako sa tinuod lang nakita na kung beauty ni Kristo. Ay kung wala pa'y Kristo sa akong kinabuhi, sa tinuod lang, maglakaw ko amot, asa na kong padulong karon, kung saan kaya akong dangatan. Si
siguro mahimo na kong palahubo, mahimo na kong sugaron, mahimo na kong mga mangaway o tao, mahimo na kong ato kong panulong. So wala, because of the beauty of God mo nang giingon ang kusog na ko nagpabilin. Ang kalinaw na ako. Kay kinsa man akong nauna akong problema ako na ko akong pamilya. Wala na ko na gunauna sa akong pamilya uli nga abi nimo ang akong obligasyon lahi ang pastor ug ang kanang gitawag og sheep, no? Sheep and shepherd lahi na kung naa sa Bible. Ako kay balo ko sa criteria sa pastor. Abi nimo sa tinuod lang ang pastor is countable sa tanang kalag nga iyang gitudloan. Pero ang sheep dili na countable. Ang pastor mo ginay una mo palo kang Kristo. Kaya nga naman daghang kay mga criteria or gasa sa pastor diri. Wa lang nako isulti ninyo kay di man na inyo ha. Sabi nimo number 1 dapat ang usa ka leader daw is ang deacons, kanang deacons is parehara ng pastor ha. Puno sa pagtuo, puno sa espiritu. Sabot pasabot anang puno sa pagtuo. Nga tanang pulong diri tuhuan jud. Dili jud niya ilahi ba? Unya kanang puno sa espiritu. Mo nang giingon nga daghang kay pulong. Kanang ang pulong iyahang bation kabaw sa nang espiritu. Ang espiritu kanang the Father, the Son, and the Holy Spirit. Gitawag lang Holy Spirit, gi-continue lang Holy Spirit. Although kanang Spirit is lahi na. Ang Holy, mo nang giingon, gitawag og Holy Ghost, mo nang Ginoo. Ang Spirit dili sa ato is kanang pagbati ba, di ba? Ang taong patay kung wala espiritu, ang tao nga wala espiritu patay na, dili na mubati because may pagbati, mo nang espiritu pagbati na. Nakabaw bang mo ng Holy Spirit? Dili ng Holy Spirit naglakaw-lakaw diya sa gawas nga sama kuno sa Ginoo sa class. Ambot pasabot sa Holy Spirit. Ang Bible is holy, ang Spirit pagbati kung bation nimo ning pulong sa Ginoo, that is a Holy Spirit. Pero kung di nimo ni bation basahon lang, that is natural spirit. Pero kung imo nang baliktaron, ug imo nang supakon, arguhon, idibati, that is evil spirit kay against na siya ining pulo. Nasabtan ba na ninyo? Mabita na si Jesus Christ. Matag pa ha, dili nato ni malalis, basig moingog ka, I love Jesus, I love you Jesus, nangalagag ko kan Jesus. Giprapisi na daan ni Isaiah, kung unsay mahitabo niya, kung saon pagtagad sa tao niya. Mo ni, sa verse 3, mabita na moingog ko, ayaw gyud ingon ini ha. Matag pa sa verse 3, He is despised and rejected of men. Pagkatao na daan ni Kristo, gireject na siya. Mabito na ikaw makabasa ini, i-reject po din mo. Gireject siya sa mga katauhan, Mia. Kita di man tatao, gusto lang na mo apel sa Diyos nila. Kaya nga naman, ang Diyos nila ni Abraham, ni Isaac, gamhanan man to. Mao man to yung nag-create ining kalibutan, mao man ay mudala na to nga to sa langit. Di, siyempre mo apel ta. Mao man tayo labot. Mao man ay gingon, Apostol Pablo, we have no God, we have no hope, we have no... Daghang kayo, we have no hope. He is despised and rejected of men, a man of sorrows. Tanawa. Siya ang tao sa kagulanan. Muna si Kristo, nag-uul yun siya, diriwas kay kalipay. Unacquainted with grief. Giila siya sa kanang grief, muna na kung gingon ninyo. Suffering. Nagsuffer siya sa tuwa. Ipadala siya sa amahan, tungod kay gugma. Naigugma nga man sa kalibutan na dili sa tao. Inumdumi na gid ninyo ba? Kaya sa mga ang tao mingon naigugma ang Ginoo sa kalibutan. Apil day ka. Muna yang gingon dinhi, unacquainted with grave, and we hide as it were our face from him. Tanawa. Ang tao daw kuno, gitaguan niya naong kaniya, gibaliwala niya si Kristo. Muna gingon, nagsimba ka, niya, wani mo baliwala si Kristo. May bawaan na ninyo nga gibaliwala nato si Kristo. Unang si Kristo ningon,
ako nasayod nga wala pay gugman ninyo diya sa Ginoo. Moabot ra ta na. Napaliwala daan si Kristo. And we hide us if when our face from Him, He was despised. And we esteem Him not. Wa nato na ilha. Gila ba ninyo ang Ginoo man? Umingon ko ninyo karon. Final words niya. Wala nagila sa Ginoo. Pero karon kung makabasa ka ini, ayaw ina nga di ka muila sa Ginoo. Kaya ang Ginoo kana si Kristo ni ani gina siya diri nag-antos alak na nato. Muna siya ang iyahang pagbatid diri is acquainted with grief. Nag-antos siya gipaskan yang cross aron lang yung ka mapasaylo, aron lang yung ka maluwas. Muna iyang gibuhat. Sa verse 4, surely He hath borne our grief. Nakuan siya, nasunog siya sa ato ang mga gitawag o ganang kasakitan sa kalibutan. Siya mo'y nagtubo sa itong kasakitan. Munang siya ang giila nga nagsakit. Kita hayahay man ang ta. Although bisag naatay kasakitan diri nga din going to kuan na kita. Appointed lang ta mamatay. Disappointed ang tuman. Muna ang kamatayon pag yun sa tao isakit pag yun kayo. Di ba? Isa may namatay diri nga hayahay. Katuramang naisulat din sa Bible. Katuramang mga propita si Isaac, si Abraham. Namatay sila nga hayay, si Moses. Ang uban, nagpiyong lang. Ang uban, nawad alag kusog. Tayong piyong. Wala iyang gingon din and carried our sorrows. Ug iyang gipasa na itong kagulanan. Yet we did esteem Him stricken. Wala na to siya. Ilha, unya, ato pag yun siyang gi-strike. Smitten of God and afflicted. Giut-ut siya sa Ginoo, pinaagi anang iyahang gitawag, gipadala magud siya diri. Kunya pagpadala aron paglukat sa tao, mo nang hinungdan o pait kayo ang iyang gibuhat diri aron paglukat lang nato. Sa tiluod lang. Gilukat ta. Giut-ut siya sa Ginoo niya og kanang gitawag og afflicted. Gisakit gyud siya. But He was wounded for our transgression. Apan siya gayud nasamaran pinaagi sa atong kasalanan sa kalapasan. He was bruised for our iniquities. Nasamad siya, gikambra siya sa ato ang mga sakit o sa mga sala nato, kanang mga dautan nato, murag mo na nagkambra sa iya. The chastisement of our peace was upon Him. Ang pagbadlong daw kuno sa kalinaw naa niya. Kanang aron makabaton tag kalinaw. Mo nang gingon kay naa man tay iniquities, naa man tay transgression aron makabaton ta ang kalinaw. Mo na gibadlong ang ato ang iniquity aron ang kalinaw was upon Him, and with His stripe we are healed. Mo na dungdan kana iyahang mga samad nga gibunal-bunalan siya, una siya gilansang sa krus. Nangaayo ta ana, baba mo kasabot ana. No? Mo bitaw ning moingon ko ninyo kaning gitawag og si Jesus Christ. Unsa ni si Jesus Christ niyan? Hinuon ang tao mo kabalo sa ngalan Jesus. Si Jesus is the Son of God. Ang tinuod ngalan yun ni Jesus Christ is pulong. Kanang gingon sa Revelation, kanang giraffe of kanang lampin ba? Ang iyang ngalan is the Word, kanang pulong. O na, dili tag ingon, sige tag mention of Jesus, wata kabalo sa meaning sa Jesus. Kanang pulong nga Jesus, maura na ang ginganlan sa iya, aron may bawal siya, kay nagpakatao man siya. Pero actually, siya gayod ang pulong, nga nagasulti sa tanan, mga pamaagi diri. Una siya mubalik sa iyang amahan, mo nang gibili niya ang comforter. Kinsa may mo comfort nato, ang iyang pulong. Kanang pulong, mo nang holy. Unya kung di nimo bation, dili na mo guide nimo because the Holy Spirit wala sa imo ha. Natural ka lang. Mo bitaw na nga bation nato ning pulong sa Ginoo kanang Holy Spirit yun ba? Ang pulong yun atong bation. Labi na karon hapit na ang panahon. Mingon ko ni hapit na ang panahon. Mo na Jesus sent
from the Father because of love of the world. Tungod sa gugma samaan sa kalibutan, yung ipadala si Kristo. Pero, wala sa ilha. Kung po nakita karon, di po nato iluni. Kanang love of the world, kaniadto pa na sa Deuteronomy chapter 10 verse 12. That is a requirement. Gi-require na sila dito that love the Lord with all your heart. Anong naamay with all your heart? Kanang love, ibutang sa imong kasing-kasing ba? Love, ibutang sa kasing-kasing, dili lang kay love. Karon Christmas, si Kristo is love, about love karon matod pa sa uban. Wanang ang ilang pagtuo, love, wa niya na ang anong si Kristo ni anhi. Mo bitaw na ako mingon ninyo, kini atong pagpangalaga dili ni ingon nga nadunggan lang nato. Dili ni ingon nga gitudlo lang ni nato. Sa tinuod lang kung basahon yung Bible, mao ni atong life. Mao ni atong kinabuhi bilang iya kita sa Ginoo nga pinili, kung mutuo ka nga pinili, nga kanang giingon ni Pablo ug ni Isaiah nga gikan pa sa taguangan sa akong inahan, gipili na kong daan. Ikaw gipili na kakandaan. So kung gipili na kang daan, matinuhuon na ka tanan. Mo bitaw nang bantayanan nato. Abi nimo ang Ginoo si Jesus Christ kay anak man siya sa Ginoo, Ginoo pud siya gyapon. Nga matod ko moingon ninyo nga siya naghatag og ilanan. Ang ilanan nga gihatag niya kanang sa Matthew 24 nga ilabi na karong 2022, wa ta kabalo kay basig budagan ang mga kalamidad, pestilence, famine, sa panayang gingon, earthquake in diverse places. Pagtanaw mo sa YouTube about kanang Mother Earth, kung unsay gibuhat sa Mother Earth. This kalibutan nga mga ato lang miaging December lampas naman tanong, kaya may aging December 26, 27, 28, dagang kayo nang hitabo sa gawas. Mabito na nga din, ang pulong sa Ginoo tinuod na, nagpahibalo na, labi na ka ng gitawag, kung pestilence, kasakitan, mo ni atong pandemic karon dili ni talagsaon. Dili, talagsaon lang ni. Pero tungod kay prophecy ni, mo nang bantayanan nato. Mo na yang gingon na irritate or gripe, kanang nakuan ang Ginoo gyud ba nasakit gyud ug maayo kanang pareha nang ikaw ma-irritate man gyud ka kanang masakit gyud ka sa tao nga di nimo gikalagutan. May cause of kalagot nungdan sa kalagot nimo nya usahay di na mawala mo na hinungdan ni naay gitawag og grief sa imo ang kinabuhi na irritate ka. Ang synonym sa irritation, synonyms ana is bothered, mo na ma-bother kapag pangalagad. Kanang botheration or frustration or grief, mo na gingon sa Bible mga vexation, kanang dili ni vaccine na vexation, kanang mga gitawag og kasakitan ba, kanang ang imo ang pagpangalagad sa Ginoo wa hinuoy peace. Ingano man sige makag-confuse, ang imo pagtuo is madness nang gipang wali sa mga pastor. Mabitang sultiyang tamo lahi ang kinaiya sa pastor diha sa pulong sa Ginoo. Ang sample sa mga pastor mo ni si Jesus Christ is the good shepherd. Daghang kay good shepherd about ni Jesus Christ. Nahimong good shepherd si Jesus Christ kay he lay his life for his sheep. Dapat kung ikaw shepherd nya manundog ka kang Kristo, mupalo ka kang Kristo, kinahanglan ilikwan po na imo ang ihalad po na imo ang kaugalingon ngadto sa karnero. Naunsa na mahinuon nga hayahay pa man ang magbalantay kaysa mga karnero. Si Jesus Christ dili hayahay, naguol siya, nagsakit siya. Mao bitaw na ako giingon nga diin ang pulong sa Ginoo sa Old Testament, abi nimo ang first violator is mga propeta. Muna giingon ni Isaiah o ni Jeremiah, ni Ezekiel, mga propeta. Napakaring nun sila nga sila daw kuno pinadala sa Ginoo. Nga diin, samtang, abi ni mo, nabasa na ko, ang pinadala sa Ginoo, kanang musulti o gira. O di gani musulti o gira nga na yung umalabot, dili na siya pinadala mo na, gisultihan tamo nga ang atong kalibutan is going to end na. Before mag-end ang kalibutan, doon nag war, nation against nation, kingdom against kingdom.
mo na magbantay lang ta. Mo ni ang gingon sa Ginoo nga matod pa niya diri si Jesus Christ gipadala sa Amahan tungod sa gugma sa kalibutan. Unya kanang gugma kaniadto pa na gi-require na nganong wala man nila na nabuhat mo inungdan si Jesus Christ ni ani siya dinhi aron pagpadayag kung unsa ang gugma. Ang gugma sa Ginoo sa kalibutan nga si Kristo mao'y nag-angtos. Mao na ang gugma niya gili his life. Iyang gihalad ang iyang kagalingon ngadto sa kamatayon aron lang matuman ang tinuod gugma sa Ginoo sa tao. Mo ni siya, mo ni iyang gibati o iyang gibuhat diri sa kalibutan. Wala siya ilha. Iyang gipakita ang gugma. Ang Proverbs chapter 8 verse 17 ingon ang pulong ni Salmista David panultiyon niya kanang Proverbs panultiyon spiritual panultiyon na tinuod na. Kundo na may panultiyon sa mga karaan nga pag birnis gani ayaw mo panilhig kay mawala ang blessing. Matod pa sa uban, tinuod daw na how much more kining pulong sa Biblia. Balaan ni. Mo ni gisulti ni Solomon sa Proverbs chapter 8 verse 17, I love them that love me, and those that seek me early shall find me. Period na gina. Mo nang giingon ni Jesus Christ, heaven and earth shall pass away, but my word shall never pass away. Even that and come. O that and come, there is no means nga dili na mahitabo. Tanan mahitabo. Kanang period mo na yang gingon kama mahitabo na. Mo nang giingon I love them that love me. Kitsa gigugma sa Ginoo. Ang naigugma niya. Kung ikaw naigugma ingon ni Peter kaniya because siya mo'y nagigugma nimo una. We love him because he first loved us. Mabitaw na nga diin, ang tao, wakay ba unsay gugma sa Ginoo sa iya ha? Walay gugma sa kalibutan, kay ang gugma, mao nang Ginoo. For God is love. Mo na nga diin, ato ang tanawon kung unsa ang love. Mo nang sa John 3:16, for God so loved the world, He gave His only begotten Son. Whosoever believeth on Him should not perish. Ang mutuo nga diin, kanang gugma sa Ginoo dis kalibutan mutuo mo ana, di ka malaglag kun dili makabaton tag kinabuhi. Unsa man ang gugma nga gihalad sa Ginoo alang kanato nga mao si Hesukristo. Nag-antos na siya aron lang ta malukat, aron lang ta maluwas. Unya baliwalaon lang nato kung nagingon ang pulong sa Isaya, di baliwala lang siya, wa siya ilha ang atong naong gitago niya. Mo nang kamo karon ayaw taguin yung naong nga kaniya sa iyang gugma nga ni kanato. May numdum lang ta kung panahon sa Pasko nga ang Ginoo na gugma nato. Ilabi na nga ang Ginoo hapit na mubalik hinumduman nato. Mo nang magisgot ta karon og love. The love of God. Ato na ning isgutan permero ning Domingo sa 2022. Wala mingo ko ninyo, di ko wala sa pag-ingon ninyo nga basig di ta kalampas sa 2023. Kaya nga naman, ang kalibutan ba, basig daghan pa yun ang mga kataladman. Mingo ka nga wa na iabot diri nato because ang Ginoo is lutuingger nato kaya nakailamat ta sa Ginoo kanang ang gingon niya is lutuingger to those who are serve the Lord. Pero katong wa nag-serve sa Ginoo, kanunay ng kapukot sa Ginoo, kasuko sa Ginoo naman sa Bible. Every day, He is anger. Continually nga ang mga tao nag-approvoke sa Ginoo. Pero kita, manang mingong kaawa man po sa kita. Siyempre, kinakalagan man ka sa Ginoo. Ang problema, disobedient ka. Buwabot ang panahon, nasa giandang panimalos o kanang kapungot. Ato rani mo na. Pasalamat na karon kay is not anger because ang mensahe mangod sa Ginoo dis kalibutan mahitungod kay Jesus Christ is about love. Unya ato nang pasagdan ng love. Ang problema lang kung doon na ba love sa Ginoo nato. Mao na atong isgutan karon. Ang Deuteronomy chapter 6 verse 5 and Matthew chapter 22 verse 37 and Mark chapter 12 verse 30 and Lucas chapter 10 verse 27 nag-ingon sila, Thou shalt love the Lord thy God with all thine heart, with all
thine soul, with all thy mind, with all thy strength. Mo na giingon jud sa Ginoo. Igugmao na tong Ginoo sa tibok na tong kasing-kasing. Kung doon na may gugma, ibutang sa kasing-kasing. Kaya ang kasing-kasing mao na ang feelings. Di ba? Conscience. Pila ka conscience ang tao? Kung sa may conscience sa tao is ang pagbati sa tao. Asa man nimo mabati ning mga butanga pulong diri sa kalibutan, may mga istorya. Asa man nimo na mabati? Sa heart. Mo bitang bantayan nimo hunahuna kay pataka kalagunahuna buhat, ang heart mo ay mubati. Ang imong kusog, magwa na kay kusog kay nahagong ka dito, unsa may mubati nimo ang heart. Usay gingon sa Ginoo, ang imong kalag, bagusto man imong kalag kung wala kay heart, wala kay pagbati gyud sa imong kasing-kasing, wala ang kalag. Mabito na si David nagingon, oh kalag ko dayga ang Dios. Wala ang ato ang obligasyon sa Ginoo is about kanang love sa kalibutan di sa Ginoo. Isgutan ta ng love. Kaya nga naman ang love maoy nawala sa Kristohanon karon. Mutungha lang ng love kung Pasko. Unya kanang Pasko pa gyud nga love. Depende na sa iyang love. Mao daw na ang love. Although si Kristo, gianhi dili gipadala because of love. O bitaw nang nay mga kanta karong Pasko. Wala ako gingon ni kaninyo daan nga si Kristo wa gyud na ilaha. Gi-reject gyud na siya. Mo na nga kamo, basig inyong gi-reject. Mo bitaw nang nagtudlo ko ninyo kani, isgutan na nato ni love about hangtod kay daghang kayong love nga gisugo ni Jesus Christ sa mga propeta about love, hangtod ni Apostol Pablo about love, nga wa gyud dato nabuhat kay ngano man ang Revelation chapter 2 verse 4 and 5 ingon pa niya dinhi sa 2 and 5 sa 2 and 2, 4, and 5. Nevertheless, I have somewhat against thee, because thou hast left thy first love. Remember therefore from whence thou art fallen, and repent, and do the first work, or else I will come unto thee quickly, and I will remove thy candlestick out of his place, except thou repent. Gawas kung ikaw mag-usab, mag-usab. Nanawa kay ang gikasumbong sa Ginoo, gi-reveal gyud sa Ginoo, hangtod karon ambot moingon kang kaniya to pa man ko nag-repent. Manang gingon di, wow. Glory to God. Kaniya to pa mo nag-repent. Ako gani nangayo pa ko mga butang nga di wa nako nausab. Sulti ko Ginoo sa butang hingo pa ni Job. Sulti ko Ginoo sa butang sa mga bulaton nga wa pa nako nabuhat. Aron ako pagabuhaton aron di ko makasala nimo mo na gisulti ninyo. Kay kung di mo sulti ang Ginoo sa mali nato, wa kitay buhaton. Di kita makausab. Mo bitaw na mo ni ang gingon sa Ginoo karon. I have somewhat against thee. Aduna ko'y ikasumbong ninyo. Sa may ikasumbong niya, kanang simbahan nga din nawala ang first love. The first work, ang unang yung buhaton o requirement sa Ginoo is love. Manang atong buhaton ang love. Unsa man ang pagbuhat sa love? Kanang love ba nga sa Ginoo nato ba ayaw sayangi? Kakuyaw alang gihigugma sa Ginoo ang tao. Was gani nga gigugma na niya, hatagan yun na niya bili. Di ko na siya musugot nga din nga ikaw mawala kay gigugma ko ka sa Ginoo. Manang gingon sa Revelation chapter 3 mang siguro to na matod pa, whom I love I rebuke. Din kinsa nga ako ang gigugma, ako ginang rebukon. Mao nang gigugma sa Ginoo ha. Revelation chapter 3 verse 19. As many as I love I rebuke and chasten. Be jealous therefore and repent. Magmainiton mo sa pag-usab.
Kaya nga naman, gigugma mo sa Ginoo, gina-rebuke mo. Salamat ganita, gi-rebuke ta sa Ginoo, kanang dili rebuke kon wala gina nagugma sa Ginoo. Wala nagigugma sa Ginoo. Mo na kinikumpulong sa inyo, gi-rebuke mo because God is love. Nahigugma siya nimo, nya kung ikaw di ka mahigugma niya, saon na lang nato. And seek me early, ingon pa ni Solomon, makaplagan. Kung dili mo mangita sa sayo, adigin mo kakaplag. Kung nakani mo sa simbahan niya late, adigin ninyo nakaplagan. Mura na mo tao diri, mura na mo simba. They honor me with their lips and mouth, but their heart is far from me. Ano man, wala man batia ni pulong sa Ginoo. Mo bitaw nang kanang Holy Spirit mo ni pulong sa Ginoo. Kung di nimo ni sundon bation sa imong pagani diri, natural na imong spirito. Pero kung against ka ini, musupa ka sa mga pulong sa Ginoo, argue ka, amo na nang daang nga ang espiritu sa yawa. Mo argue man gid mo pervert ba, balihon yun na niya. Para to kang ang iba, giingnan si iba ni Adan, nga ayaw kaon ana kay ingon ang Ginoo nga once gani mo kaon ka na mamatay ka diha, gibaliktad. Dili ka mamatay dayon. Magawa siya ningon bakakon man na siya si Adan. Na bakakon mo tani si Satanas kun dili gibaliktad lang niya, dili ka diha mamatay. Tinuod yun. Sa iyaha wala siya namatay. Pero atubangan sa Ginoo, wala na siya gugma na sa Ginoo, di na magpakialam ang Ginoo. Mo bitaw na gitunglo na si Adan o si Eva. Mo na iyang gingon, nevertheless I have somewhat against thee, because thou hast left thy first love, the first work. Mo na iyang gingon, remember therefore from whence thou art fallen, and repent and do the first work. Or else I will come unto thee quickly, and will remove thy candlestick out of his place, except thou repent. Kung nagrepent na mo, adili na lang yung ibalhin. Pero kung wak pa mo nagrepent, mo na iyang gingon. Pag-repent, nga naman, or else I will come unto you quickly. Wala siya dayon, basin niya, wak pa ta kausap. Mo na iyang gingon, remember therefore whence thou art fallen, repent, and do the first works. Abi mo ang love, mo na ang first work yun. Kay requirements man na. Kabang mo sa second work sa tao. Mo na ang first work o sa kay ang second work di na to mahimo kung dili na to mauna ang first work. Kabang mo sa first work, love of God. Love the Lord with all your heart and with all your soul and mind and strength, and love thy neighbor as thyself. So, ano yung pagigugma sa musilingan mo? Ninungdan nga, di ka mahigugma sa musilingan. Di ka mahigugma sa imong brother, di ka mahigugma sa imong father, sa imong husband, di ka mahigugma kay nga naman. Wa man ka nahigugma sa Ginoo una. Nga imbes ang Ginoo mo ay gugma. Inumdumi nga ang love is the fruit of the Spirit. Bunga lang na sa Espiritu kung wa kay Espiritu. Wa kay pulong sa Ginoo, wa gyud kay espiritu. Unya kanang espiritu, patay na kung di na mamunga. Ang sanga di nga di mamunga is patay. Kung ang sanga dili mo tapot diya sa branch, patay na siya. Mamatay na siya, di na siya mamunga. Manang gingon dito sa John chapter 15 verse 1, basara gud na. Dili ka mamunga. Managingon, nasgutan na to niyang love. That is the first word. Mana yang gingon na nga. Sa John chapter 5, verse 39 and 44. Mana yung giingon ni Jesus Christ sa mga Hudiyo. Kanya kita, maingon ta nga, wala man ni sa tuwa. Sundog lang ganita nila. Kanya maingon ta, wala. Kung sila nawala, labo patang wala, kay ngit-ngit ta sila, gibutahan lang. Naana sila, pero gibutahan lang. Kita, kita, why hope? Because we came from darkness. We have no light. Nakakita lang tag light, kay na si Kristo ni ani diri, because si Kristo is the light. Unya, the Gentile is, nakita nila ang light, manang nanungkol sila kang Kristo. Unya, si Kristo po nagtahayag sa ilaha. Unya, ang light daw kuno, wa nila nasabtan gyapon.
Ingon pa ni Jesus Christ sa John chapter 1 verse 4. And the light did not comprehended. Ug ang light, ug ang suga kahayag wa nila nasabtan. Mo ni ang ako'y payag sa inyo about love. John chapter 5 verse 39. Ingon pa niya dito sa ilahara niya, kay kinipulong sa ilahara magyud samtang na pa si Jesus Christ. Ang mga pulong nga giwali ni Jesus Christ para sa ilaha. Pag-abot ni Apostol Pablo, apil na lang niya, gihatagan na lang niya og mga gitawag og instruction ang mga Gentiles. Kaya nga naman, sa tinuod lang, pag-abot yun ni Apostol Pablo ang mga pagsimba sa mga Gentile, not the Creator, kundi the creation. Ano mga binuhat rin, mo na gisimba. Pero ang Creator, wala nila simba mo ng paglakaw-lakaw ni Apostol Pablo, nakita niya sa kasimbahan, na ang ilang gisimba, dili mo ang nagbuhat sa langit o sa yuta. Manang ningon si Apostol Pablo, ako ipakita ninyo kung kinsa ang inyong simbahon, kanang nagbuhat sa langit o sa yuta. Mo nang Ginoo, mo na iyang gingon din sila mga Hudiyo, giingnan ni Kristo. Sa verse 39, search the scriptures, for in them ye think ye have eternal life, and they are that which testify of me. Mo na gingon ni Kristo, kamo nag-search sa scripture, nag-ukab, nagtuki sa mga scripture, kay nga naman, haibaw mo nga na di ang life. Kunya ka ng scripture, mo ka na ang nag-testify, may tungod na ko. Sa verse 40, and ye will not come to me, that ye might have life. Nya, di mo muanhin ako, kay aron makabaton unta mong life. Sabot pasabot ni Kristo ha. Kung sabto na to, bang anong gingon anang ang pagsulti ni Kristo, muna sila, dili kasabot, di sila muduol. Abili mo, muna kung gingon sa inyo, anong dili daw sila muduol kaniya, aron makabaton untag life, ang bot pasabot ni Kristo, kay balog yun ang Ginoo nga si Kristo, kaon yun. Unya, mahimo siyang pulong, katong pulong, nga bot pasabot ni Kristo, katong gibilin, mauto siya. Verse 41, I receive not honor from men. Dili ko mudawat sa mga tahod, sa mga tao. Kanang nagtahod ba? Kanang giingon ni Jesus Christ sa atong unang panahon, giingnan niya ang mga eskribag, mga Parisiyo. These people draw near to me with their lips, and honoreth me with their mouth, but their heart is far from me. Ngano man, mouth lang ang lips, nag-honor sa Ginoo, nagday, nag-awit, pero wala diay gibati gyud sa kasing-kasing. Kung unsa gyud na iyang pagdaig sa Ginoo, ngano man kana si kanang Ginoo, daygon lang nimo nga way gibuhat sa imuha. Imposible no, muday ka sa imong amo nga walay gihatag sa imo, ug supak pa ka sa imong amo, daygon ba din na nimo imong amo? Ug labi pa kanang amo sa uban nga dili nimo amo, daygon nimo. Di gina nimo daygon mo na mga tao nag-honor lang. Mamatod pa niya, I receive not honor from men. Manang dili ko mudawat anang mga honor-honor ninyo sa kuha kanang maghalad mo, mag-awit mo, magdaig mo, magsimba mo, anong pag-honor ana tanan mga butang bulaton sa simbahan. Ngano man di ka mudawat ana Ginoo. Mao yang gingon sa verse 42. But I know you that ye have not the love of God in you. Nganong di siya mudawat anang honor-honor because kay haybaw ang Ginoo nga walay gugma diha kaninyo. Ang gugma sa Ginoo wala ninyo diha. Kanang kung bagat pa ba wa gibutang sa Ginoo ang gugma. Nga ikaw mahigugma gyud sa Ginoo aron muday ka, muhunor ka sa Ginoo. Wala ka ng pag-honor nga walay love. Wala kung mangalagad ka sa Ginoo, kinahanglan ang love. Wala ang first work. Nga atong gibiyaan nga di magsimba lang tang nga wa nato higugma gyud ang Ginoo sa tibuok kalag pusod. Mo nang wali usahay ta sa simbahan walay pagbati. Wanita sa simbahan walay hunahuna. Wanita sa simbahan, walay kusog, luya. Yang sana ito pagigugma sa Ginoo, mo man iyang gingon. Dapat karong adlaw, ang imong tanang kusog i-preserve na para karong adlaw. Kung kusgan man ka manarbaho sa gawas, simuag yung kusgan yung kamuanhin din. Aron ang kaaway,
Dili kakaya nato nga mubabag siya dinhi nato. Kanang naay mo sampit pa nato nga, uy, makatata dito, uy, anniversary dito, uy, babagan ka. Kunya kay kung wakay kusog, kung sa may mo kusog, mo nang niingon si David, the name of the Lord is a strong tower. The righteous is run into it. Ang ngalan sa Ginoo, ang puno sa Ginoo sama na sa strong tower. Bisag na kay kaaway, mo na yang gingon. Di ka mapukan. Mo na yang gingon, I know you that ye have not the love of God in you. Bisa nag-honor siya, naghalad sila, nagdaig sila, nagkanta sila, pero ang Ginoo nasayod. Mo nang nagingon siya daan, oy di ko mo dawat anang honor ninyo without love. Usab to na kanang walay gugmagay nga ni ani ka diri, usa magianhin nimo diri. Sa tinuod lang kung ani ka dinhi because you love God. Muna ang first na itong bulaton. Muna kung naigugma ka sa Ginoo, way makaugong gid nimo. Munang gingon sa mga panultiyon, sa mga nahigugma, bisag pagpito ka buntod, pito ka dagat. Akong labangon na tungod sa gugma daw niya. Yun na ang gusto sa Ginoo. Labangon nato ng pito ka buok. Aron mudaig ta pag ikapito, mudaig ta sa Ginoo, labangan ang mga kapito nga kwan, nga way makababag lang nato diri. Mo nang ningon siya dito, ingon si Apostol Pablo, walay makapahimulag nato sa gugma sa Ginoo. Wala man, kung nahigugma to sa Ginoo, wala gyud mo nang kusgan gyud ta. Pero karon niingon siya dinhi, but I know you that ye have not the love of God in you. Ngano man nahibaw siya o nisulti man siya nga wala pa mo'y gugma sa Ginoo. Kamu na ba mo'y gugma sa Ginoo? Mano iyang gingon, I am come in my Father name, and ye receive me not. If another shall come in his own name, him ye will receive. Ako ni ani ko sa ngalan sa kong Ama, wa ko ninyo dawata. Yang uban gani kaninyo nga din. Wani gani inyo inong dawaton. Abi nimo ang pagani ni sa Ginoo nga Amahan abot na gugma. Niingon si Jesus Christ kung imong sabton nganong gipadala siya dili sa kalibutan because for God to love the world. Wanang wa siya dawata daw kuno. Wala higugmaa. Pero naiubang gani mo ani dinig higugma na hinuon. Wa siya kabalo nga di si Kristo kadto niya pagpakamatay bisag wa siya ili gugma to. Mo na ang pagani ni Kristo di is gugma na. Mana sa verse 44, how can ye believe which receive honor one of another and seek not the honor that cometh from God only? Tanawa. Usa man yung pagtuo daw kuno. Kung kamo mudawat mamu og pagtahod sa uban. Nga wa ninyo pangitaa hinuon ang pagtahod nga gikan sa Ginoo. Only kamo mo sa pagdawat sa pagtahod sa Ginoo. Kung tinuod ka nagtahod sa Ginoo nga ingon pa ni David gikurunahan kag honor and glory. So, ihatag na nimo kay nga matod pa sa kasulatan ni David, honor due to God, glory is due to God, di ba? Alang lang sa Ginoo ng pagtahod, alang lang sa Ginoo ang paghimaya. So, iya ra na, kunya karon dili nimo na dawaton nga ng pagtahod sa Ginoo kay wa kani tahod. Ang imong gingon gusto ko tahuron ko ninyo. Ikaw may tahuron. Gusto sa tao nga din muila sa tao. Wala usaw niyo pagtuo kung gusto nimo nga ikaw tahuron. Si Jesus Christ wa nagpatahod. Mabito itong ngano nang hugas si Jesus Christ sa tiil sa mga disipulo ngano man gyud. Kaya niani siya diri aron pagtahod. Sa gisugo sa iyang amahan nga magpaubos siya. Nagtahod ba ka sa Ginoo sa iyang pulong? Kadaghang kayuan nato gitahod ang Ginoo sa unsang pagi kana mga pulong nga naisulat diri. Ako pa ba nang i-mention? Kanang love your enemy. Nga matod pa ni Jesus Christ, kanang enemy ni mo, muhangyo na og 5 ka metros. Inapulo.
1 meter lang ganito. Kung adunay kaaway nimo, mohangyo nimo pauban sa 10 ka metros o 1 ka kilometro, duha kay basig nahadlok na siya uban eh. Kung waon man niya ang kupo nimo, kanang burlas o sayal, ipaulang pag ginang kupo. Napagani pinakalisod gani sa pagigugma sa silingan. Kung naa kay gugma, higugma ang kaaway, kung sa may lisod nga, higugma ng kaaway. Ang kuyaw diya ang kaaway, makaya ka nimo. Di palang gani na mangaway ang kaaway o nangaway ng kaaway, di nakakahigugma sa pagkakuha ang kaaway, masagpa sa pikas aping ang gingon sa Ginoo, itahan pag ang pikas. Di ginamahimo. Di ba? Because wala kay love sa Ginoo, walay mahimo nimo sa mga kaaway nimo kung dili ikaw mahigugma sa Ginoo. Aron ng Ginoo, muhatag og gugma nimo kay ang Ginoo man ang gugma. Mao na ang bunga sa espiritu nato nangalagad ta sa Ginoo, love. Mo gini primero, love is the fruit of the spirit. Una na joy, peace, meekness, gentleness, goodness. Mana yang gingon dinhi unsa man ninyo pagtuo na ang inyong gihimo man ang gusto man tahura lagi ko, tahura. Wa mo'y pagtaod sa Ginoo sama sa mga magwawali. Abi ni ulahi ng magwawali, daghang kayo buluhaton sa magwawali, mo bitaw nga magwawali, accountable yun na siya. Pag di gani na maluwas ang usa ka tawo tungod kay wa niya sultihi, sa iya na paninglon. Pero ako muna akong gisulti ninyo tanan, bahalag di mo mutuo. Di na ko paninglon, mo man gingon ni Apostol Pablo. Sa Malakay, sa Roma usata, ingon pa ni Apostol Pablo, Roma chapter 2, verse 2 to 10, ingon pa ni Apostol Pablo, but we are sure that the judgment of God is according to truth against them which commit such thing. Ang tinuod gayud hukom sa Ginoo sumala sa kamatuoran bato kaniya nga nakakumit og mga butang sa mga butanga. Morning judgment sa Ginoo katong nakakumit sa mga butang. Verse 3, and thinkest thou this, una-unaan ni o man o tao, that judges them which do such thing, nga hukman kanang mga nagbuhat ini butang, and thus the same ug sama that thou shall escape the judgment of God. Nga din aron ikaw usab maka-escape sa judgment of sa Ginoo. Morning una ni human kanang judges that which do such thing, kanang nagbuhat og mga such thing. Matod pa niya, or despise it, that the riches of His goodness and forbearance, the long suffering, not knowing that the goodness of God leadeth thee to repentance. Kanang nag-despise sa riches sa Ginoo, kanang kaayo sa Ginoo nato, mingon ta nga ang Ginoo is slow to anger. Pasalamat ta kay slow to anger nato, wala ta padali diri og dagkong kalamidad. Wala ta gihatagan og kanang gitawag grabe kaayo. Para sa ako, wala ko nakabaton og grabe kayo nga halos nga mag-uol ko, magilak ko, mag-emosyon ko, nga din mubiyan ako sa Ginoo. Although nakabasol ko gamay, pero na-remember na pagpulong sa Ginoo, mabitaw na nga din. Kung daghang gani kay knowledge, ingon pa ni Apostol Pablo, ni Salmista, ni Solomon, matod pa niya, kanang daghang og knowledge is stronger. Ligon Ginoo nang daghay kay balo, di ba? Muna kay tungod sa daghang ko kay balo, bisan ang akong anak gikuha, o nasabtan ako. Kaya nga naman, nabasa naman ako pulong sa Ginoo about ni Job. Ang life ni Job, si Job is a righteous man. Walay sama kuno kang Job. Nga din, ang kinabuhi ni Job, akong gibasa, nangawala ang iyang first family. Bisan pa naghalad siya Job sa iyang pamilya, nawala pa yun. Pero natandog ba si Job? Wala. Naminyo, inuutosan. Muna ka ng minyo, dili na isa pa yan. Ang importante diya, kung nangalagad ka sa Ginoo, kinahanglan makabaton kag kalinaw. Muna yung muna Apostol Pablo, magunsa man ang kinsay mong partner diya, nyawa din may kalinaw. Nga kani akong partner mo ni asawang pastor, nyawa may kalinaw. Useless na niya po ng partner na.
Mabita na nga ako sa tinuod lang, gigahin ko sa Ginoo, naging walig yung ko, bahalag ang akong pamilya. Kung di man sila mga lagad, doon ko'y mahimo. Kung mga lagad sila, ma-unite yun me. Kaya ang gusto man gud sa Ginoo ni Apostol Pablo, na ma-unite yun ta sa akong sa pagtuo sa Ginoo, ang akong pagtuo, inyong pagtuo, kanang pareha ta. Hindi na pwedeng alahin na imong pagtuo. Tanaw na to kung kinsa ang pagtuo nga mulungtad. Basta ako, naingon ko, naglaong ko sa Ginoo, kinakong pagtuo is, gikan yun ni sa Ginoo because this is the fruit of the Spirit. Wala yung gingon. Kanang forbearance of a long sufferings. May tungod sa long suffering sa Ginoo, not knowing that the goodness of God, kanang kaayo sa Ginoo, dapat moadto na ngadto sa pag-usab. Ang Ginoo is slow to anger. Naglong suffer pa siya. O dapat mag-usab ta. Kining gamayng panahon nga gihatag sa Ginoo nato, itagaan tag chance mobalik ta sa normal, makasimba na ta. Morning gingon now is the time ang usbo na to tutong unang panahon kay base pag mubalik ni labaw pa sa panahon. Morning gingon sa mga istorya sa uban base daw iligman sa election ibalik ni ang ato ang mga gitawag o si tawagan ng quarantine ay kinang sa tawagan ng nasa balay gani lockdown na punta di na punta kalagad sa Ginoo. Wata ka balo, di ba? Muna nga karon mangayo kita sa Ginoo. Kaya aron dili na itugot sa Ginoo. Nga matod pa niya din but after thy hardness and impotent heart, treasure up into thyself the wrath against the day of wrath and revelation of the righteous judgment of God. Mo ni ang matarong nga hukom sa Ginoo ha. Katong mga gahi o mga impenitent heart treasuring o nag-treasure ka, nagbutang ka bahandi ngadto sa imong kagalingon sa kapungot lang na sa Ginoo. Kay kung gahi mo kasing-kasing hindi mo mutuwi ning pulong karon. Kanang importante ang love manang gingon sama ra nga nagtigom ka og kanang bahandi nga alang sa kapungot sa Ginoo ba kapungtan ka ng Ginoo sa Ginoo mao ni ang tama nga judgment sa Ginoo. Who will render to every man according to his deeds. Kinsa may mubalos ngadto kaniya sumala sa iyahang mga binuhatan. To them who by patient continuance in will doing seek for glory and honor and immortality, eternal life. Muna yung gingon din ngadto kanila nga nagpasensya nga nagapadayon pagbuhat og maayo og nangita sa himaya og ang honor og ang immortality, o ni eternal life. Dili na ingon pagdawat lang nimo eternal life naa na kay eternal life. Kundi nimo pangitaw ng paghimaya sa Ginoo ug ang pagtaod sa Ginoo ug ang immortality. Kabaw mo sa ang atong gipaabot kanang immortality nga kanang ato ang lawas ba? Ingon sa 1 Corinthians chapter 5 man siguro to nga diin we are groaning that our body is kanang clothed with the immortality. Nga iswalod na niya ang atong mortal kanang lamyo niya ato ang mamatay nga lawas ug ilisan ta munang gingon sa 1 Corinthians chapter 15 in the twinkling of an eye nga ang tao ilisan na siya ang corruptible unto incorruptible and mortal unto immortality. Mo ni buot pasabot nga nganong nangalagad ta kay naay pagpamubo ibukura na sa Ginoo kung mataymingan ka mabubuan ka naa ka dili. Unang, sige panapaw lang, panginabuhi lang diri, pero paabuta gayod ang Ginoo nga mutsin sa life nato. Munang anhigit ta diri. Igugma gyud ang Ginoo diri. Kanang iyang balay ba, with all your heart, with all your strength. Wala na tayo laing buhaton, baura na ang gingon sa Bible ako nabasahan. Nga nilang ta kanunay kay ngano man diri. Ang mo ni ang balay sa Ginoo. Kung bagat pa ato Sunday ila sa Sabado, nga ang Ginoo munaog. Ang iyang tiil, iyang itunog diri. Gadto sa sanctuary nga diin na nagsalig sa Ginoo nga maga-entron siya dito sa righteousness. Mao na nga ang Ginoo karon ni naamo sa tubangan kay naamo sa pulong sa Ginoo kay pulong man sa Ginoo kung gisulti ninyo. Sa verse 8, but unto them that are contentious
and do not obey the truth, but obey unrighteousness, indignation, and wrath. Kasakitan o ang kapungot ni atong mga tao nga contentious and do not obey the truth. Verse 9, tribulation and anguish upon every soul of man that doeth evil, of the Jewish first and also the Gentiles. Sa verse 10, but glory and honor and peace to every man that worketh good, to the Jewish first and also to the Gentiles. Pantay na ta, Jewish first also into the Gentiles. Muna ka ng tribulation, niya itong mga tao nga dili mag-obey the truth. Mo man ang truth ba? Sa tinuod lang, ingon ang Ginoo Jesus Kristo sa mga Israelite. Ako nasayod nga wala pa ang gugma diya sa Ginoo ninyo ngano man. Sige man tagdawat ko unor. Ingon tahura lagi ko, tahura ko, tahura. Ang tahod nimo sa Ginoo wala nimo buhata. Aba mo sa pagtawod nimo sa tao kanang mo na mag-away kay siya mo tahod. Pero kanang pagtawod gikan sa Ginoo, tahuro na to ang tanan sugo sa Ginoo. Kung doon na may pastor nga gipadala, mo na gusto sa Ginoo nga tahuro na ninyo kay abi nimo ang Ginoo nangitag yun ang tao diri to stand the gap between God and man. Kung makakita daw kag tao, ingon pa niya dito sa Ecclesiastes dito. So sa katao nga din mubarog nga mo execute sa judgment, kaniya akong pasayloon sila. Kunya kung way mo barog, maubitaw nang nibarog ko ninyo sa tinuod lang. Manang gipasaylo kita sa Ginoo, manang magpadayon na lang ta. Unli nga maminaw lang ta ining dakong gitawag og solid food. Kay mao man ni atong comfort. Maubitaw nang luya mo dito ani mo dili. Kay mo na inaatay sa ligan ining mga pulong kay promise ni sa Ginoo. Mo na yang gingon, but glory and honor and peace every man that worketh good, to the Jewish first. Kung magbuhat ka good, so may good work. Anong righteousness? Mawit na ang Malakaya chapter 1 verse 6. Ingon pa niya din a son honoreth his father, and a servant is master. If then I be a father, where is mine honor? And if I be a master, where is my fear? Said the Lord of hosts unto you, O praise, kamong mga pare, that despise my name, and ye say, wherein have we despised thy name? Sa asa man na mo nga despise ang name, kanang wala mo nagpaunor sa Ginoo. Kanang mga pari o mga pastor nga nagdespise sa ngalan sa Ginoo nga din, para nang wala gitudlo unsa doy pag-unor sa Ginoo. Kanang love, nag-unor sa Ginoo niya, why love? Saan nato pag-unor sa Ginoo? Maunor ba nimong Ginoo pinaagi sa imong pagdaig sa imong offering kung wa ka naigugma sa Ginoo? Dili. Mawita na ang Ginoo ningon dili ko mudawat og unor sa tao. Ang gusto niya nga kung muunor maka, kung muawit maka, kung musimba maka, kinahanglan with love. Nga tungod kay naigugma ka sa Ginoo, mo na ang unor nga giingon sa Ginoo, mo nang ningon ang Ginoo si Jesus Christ. Ako nasayod nga wala pa diha ang gugma ninyo kay ngano man. Wala man mo nagbuhat og pag-unor nga gikan sa Ginoo. Gikan man sa tao ang inyong unor. Magitawod mo kay pastor mo. Mo nang gingod wala mo'y gugma sa Ginoo, mo nang nga dili ninyo maunor ang tao kay wa man mo gugma. Dili mo mahigugma ang kaaway ang tao ang tanan, dili mo mahigugma kay ngano man. Wa man nimo unor. Wala kung yunor man nimo ang pastor, kinahanglan do na kay gugma sa Ginoo. Mabitaw mingon ko ninyo pag-ampo mo kung tinuod ba niya kung pulo nga giwali ninyo. Kay nagampo ko sa Ginoo nga unta muundang nako pero di ko kaundang. Bahalag mabot ang tulo kay abi nimo ang last gingon sa Bible nga akong gituon akong manghawa man mo. Wala akong gingon. Nagpaabot ko sa tulo. Kanang mingon ang Ginoo, 2 or 3 gather together in my name, I am in the midst of them. Magpabilin yun ang tulo, hantod, muabot yun na ang time nga end. Kay kinitanan man good, in part lang iba. Kanang gitawag ko siya in part, gani. Kanang dili pa ni hingpit tanan. Dili pa nato matuman ang tanan.
Moabot yun ang time nga din ang Ginoo muhingpit na to. Di man ta kahingpit pero nagtuon yun ta sa pulong aron mahingpit ta. Moabot nang niyon sa Philippians 1:6. If you began in the work of the Lord, be complete until the coming of Jesus Christ. Kumplito wa gyud kun dili nimo makumpleto na. Mao nang giingon sa James chapter 2 verse 10. Natuman nimo ang tanan, dunay usa nga wa ninyo natuman unsay tawag sa inyo ha. Malinapason ka. Dili to counted ang tanan nimong kayo kung dunay usa nga wa nimo gayod buhata. Manang gingon usa pulungan na nga wa niyo buhata. Sa napulo ka sugo pangitaan ninyo wa ninyo nabuhat diha. Kay balo ko nga ang tanan nabuhat ninyo ang uban pero naagid ubang. Asa magkanapukan? Remember, asa kanapukan? Kanang first love. Mo nang gingon wa gyud lagtawan. Mo na yang gingon sa 1 John chapter 4 verse 55. Mo na yang gingon dito pahinumdom sa John chapter 5. Who receive honor one of another did not seek the honor coming from God. Katong gusto mo dawat ka og honor nga mingon tahura ko nya wa din ninyo tahura ang Ginoo. Nga din kanang mga iya sa Ginoo buloton sa Ginoo gusto ninyo mga tao mutaod nimo mga kwan. Pero kanang pagka-Kristohanon kanang mga nagdalag pulong sa Ginoo nga gikan jud na sa Ginoo from God wa ninyo tahura. Mo nang giingon wa ninyo mataod because wala mo'y gugmaanan niya. Mabita na ako mingon ninyo na gugma ba mo sa inyong pastor? Kung master man ang pastor, where is thy honor? Kung where is thy, o kung father man, mo nang giingon niya, kung if I be a master, where is my fear? Asay akong kahadlok, dapat mahadlok dito sa Ginoo. Kung siya atong master. Ako, nagtuom ako nga mahadlok mo sa ako, nga mo nang wingon nga, kung labi nagmuabsin ka, mananghid, daghang na ko'y kauban dili, nga diin pastor, muabsin sa ako. Nung sa ako makamananghid, mahadlok ka na ako, kay muwali gyud ko. Abi ni mo, permanente gyud ko muwali. Bisag buwa ka, ug naa ka, mao gina ang pulong sa Ginoo, badlong gyud na. Di ko pwede nga di ko mubadlong. Kaya ang scripture is given by profitable for doctrine. Reproof yun na. Correction and instruction. Dili na gitawag og challenge. Dili na tawag og kanang encouragement. Encouragement. Unsa man ang encouragement? Nga magbuhat og right. Unsa man ato pagbuhat og right? Kung dili mo i-reproof, kung dili mo i-correct, kung dili mo instructionan. Mo nang giingon dito ni Apostol Pablo. Ang Isaiah lang, unsa man ato pag honor ang Ginoo. Doon ay gingon dili ni Isaiah sa chapter 58. Mao ni ang gisulti ni Isaiah nga ang pag-honor kuno daw sa Ginoo. Ingon pa niya dinhi sa 58 chapter 58 verse 13 to 14. If thou turn away thy foot from the Sabbath, kung ikaw muadto man sa Sabbath, kung ang imong til iturn nimo ipadungi mo sa Sabbath from doing the pleasure on my holy day, unya magbuhat ka og kalipay sa diha sa adlaw sa akong kalipayan sa akong adlaw, and call the Sabbath a delight, the holy of the Lord, honorable, and shall honor him, not doing thine own ways, nor finding thy own pleasure, nor speaking thy own words, then shalt thou delight thyself in the Lord, and I will cause thee to ride upon the high places of the earth, and feed thee with the inheritance of Jacob thy father, for the mouth of the Lord hath spoken. Mao ni ang sugog yun sa Ginoo. Ang Ginoo gyud nagsulti kang Isaiah nga mo ni yang sulti sa diha nga muadto na gani mo sa adlaw sa Ginoo. Namatod pa niya, wala mo nagbuhat kanang kalipayan ninyo kundi kanang kalipayan sa Ginoo, labi na kanang adlaw sa Ginoo nga inyong gitawag nga kalipayan. And call the Sabbath delight and the holy of the Lord. Ug balaan ka na sa Ginoo, and honorable talahuron yun ang adlawan ha. Shall honor him, nya imong tahuron yun na not doing thine own ways, nga dili ka magbuhat sa imong kaugalingon pamaagi diri, nor finding thy own pleasure, ni mangita ka sa imong kaugalingong kalipayan, nor speaking thy own word, nga dili ka magsulti sa imong mga pulong kaugalingon imong pulong. Babita na pumanita sa simbahan hilong na gyud mo.
Kaya ang Ginoo man atong katubang, manang gingon sa si Panaya, be silent in the presence of the Lord, for the Lord prepare. Nag-andam gud siya og ganang sacrifice. Kinsa may yang gi-sacrifice ang Ginoo? Si Jesus Christ for His guests. Sa iyang mga gi-invite, gibid niya katong sama sa ang kingdom daw kuno, sama sa kasal sa usa ka anak sa hari nga nagbid siya sa mga tao nga gipang-invite niya. Mo nang giingon niya kinahanglan gayud nga magsuot ta. Kay ngano man panisan man na sa Ginoo ang dili magsuot og bisti sa kasal. Mo nang giingon maghilom gyud ta sa panahon nga moabot ng gitawag gi-invite ta. Mo nang wani ganito dinhi, do not speak your own words. Mo na ang nag-honor sa Ginoo. Nya kanang dili ka mangitag pamaagi nimo. Kay ngano man na may pulong sa Ginoo pamaagi. Mao kana ang acceptable. Kanang giparide. Abino sa tinod lang gibasa nako, kitang nangalagad sa Ginoo sa panahon sa simba. Kung dawaton sa Ginoo atong pagsimba, sa tinuod lang ilat ang gipasakay. Ingon ang Ginoo gipasakay ta sa high places of the earth. Matod pa niya, nata sa taas nining kalibutan, although nata sa ubos, literally, pero spiritually, nata sa taas sa Ginoo. Wa bitaw tong pagsugod gid pagbuhat sa tabernacle gi sugod yun si Moses. Pagbuhat og tabernacle dito gid sa bukid. Sa buntod aron makita sa mga tao, nya butang igbil magtingon na nimo aron ang mga tao makadungog mangadto gid dito. Ang dili mo adto dito, mo nang gingon delikado, mabutan siya sa kamatayon, mo nang history. Mo nang yang gingon dinhi in the high places because ang dalan manggod sa Ginoo is higher than man. The thought of God is higher than man. Taas-taas ba, labaw. Munang niingon si David, when my life is overwhelmed, lead me to the rock that is higher. Ang tanan mga nangalagad sa Ginoo nga tinuod, nata sa taas sa ining kalibutan. Watay labot sa kanang kining kalibutan manggod, mo nang gitawag dito kung ato kung sabton, nata sa walog sa landong sa kamatayon. Nata sa hawan ba sa kamatayon, pero kung ikaw mga lagad sa Ginoo, kung buhaton nimo ang pag-unor, ipasakay ka sa Ginoo, matod pa niya dito sa high places, nga matod pa niya unpaid thee with the heritage of Jacob. Kung pagkanon ka sa heritage ka nang gipanulundon ganin ni Jacob, say nasunod ni Jacob, blessing gikan sa iyang aman nga si Isaac, although unta si Esau mao'y dapat mudawat, pero kay gibaliwala man ni Esau nga ang blessing ipasa sa iya man inungdan, dunay pulong dito imbis si Esau naigugma kang si Isaac naigugma kang Esau, nya si Jacob gigugma sa iyang inahan. Unya kay ang inahan naningkamot man nga unta mapasa kang Jacob, mo na naipulong giingon ni Apostol Pablo, gigugman niya si Jacob o gidumtan niya si Esau. Kay ngano man niabot manggod ang panahon, gisugo siya sa amahan, gibaliwala raman niya. Basta nga ang panalangin mo abot nako kay magkuwang ko, lakaw siya pagbalik diri gigutom man siya. Mo atong gusto siya mukaon, gikambyoan niya pagkaon ang Juan giingon ni Jacob pod nga di una siya pakanon kay gigutom, basta iyahang ikuan ba ihatag ang birthright nga bilang pagkamagulang. Manong gipaabot na lang, manong gikambyoan man gud ni Esau ug pagkaon ang gitawag blessing. Mana si Jacob mo ay gitagaag blessing sa Ginoo. Mana si Jacob mo nang gingon nga daghan na siya henerasyon, siya ang 12 tribes of Israel. Sa 12 tribes of Israel, duha ka buok asawa ana niya. Mo na akong ingon ninyo ayaw mo paghisgot na gitawag ko sa sitwasyon niyo ang hisgutan nato, ang kalinaw sa pagtawag sa Ginoo nato. Kay ang tunay blessing is peace. Mo na si Jacob nakabaton og peace. Mo na ang ipakaon nato, mo na atong panulundon sa atong aman nga si Jacob. Mao gayud ang baba sa Ginoo, mo ni nagsulti.